Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Atong nga tagapagtagad may gala kining atong duga mga isgutanan no butaga unyas dili pa mga sukid dig paminaw kay nag-chat nato mga kagalaan pinagi ni DJ Boy K kadtong babae mga kagalaan nga gihiram no gihimas ni adto mga higalang maestro mga kaigsunan nga ginganlan og Neil Montiliano Bulambao nabalakas sila kay kuno nakagawas na nakagawas na kay nakabail no nakapiyansa nakapiyansa kining maong lalaki pero wala mapasabot nga wa ang kaso inig ka konbikto mo balik na ang adtos presuhan. Straight to the point. Kana sang bail, ay lang kabalaka kay kanang bail bond, kana mahigalang piyansa, iyan ang temporaryong kagawasan. Butang sa kwarta diha isip pa piyansa mga higala sa iyang temporaryong kagawasan. Kay kinigong kasuha may acts of lasciviousness, kuan maguni kini niyang bailable ni nga kaso. So akong i-explain ining atong mga reklamante ay mo kabalaka, ay mo ka-discourage. Natural ra na mo na say part na sa procedure no sa rules on criminal procedure nga mahimo siya makapiyansa kay kining nga kasugod mga higala nga acts of lasciviousness is bailable kining acts of lasciviousness gamay ra nig kalainan mga higala kana binastos mga kagalaan acts of lasciviousness kay og mulabaw-labaw ana nga why consent sa babae unya imong gipugos rape na non-bailable na og rape. But doon na gapon mga higalay, mga exceptions din ha. No muhangyo gapon sa korte, doon na gapon mga exceptions samtang magpadayon ang kaso. So muna, og na mga kasuhag rape, mapriso gyud. Unya mahimo gapon sa makapiyansa depende unya sa maigo sa exception. But padayon ang kaso hangtod nga mahukman siya. Kung sadaan gyud balik sa prisuhan. Now, kini mga higalang acts of lasciviousness, ay lang kabalaka sa nurse mga higala og sa maestra nga nag-chat ni DJ Boy K. Asa mo to DJ Boy K katong pa explikaron aning sanatan sa psychology. Silanduas DJ Mikey. May mo explain DJ Mikey aning kuan na kini sila sikon. Nya mo DJ Boy K o DJ Mikey mga psychologists ni mga kagalaan no. Mga psychology graduates sila mga with Latin honors par ba ni. Ato na pa-explikaron mga higala kay ilan ang area kini ni ang puntuha mga sukid di paminaw nag-chat man ni DJ Boy K dito. Pero may mo explicar ni DJ Boy K gyud o kinis DJ Mikey. Hasta DJ ay ko maayo ka mo explain ani sa kada bitaw mga libido bitaw sa kwan kini ni ang lalaki ug kababay na. Asa man si DJ Mikey be ato pa-explain nun o DJ Boy K kasama na ana din haron ha. Ito pa-explain nun ani mga sukid di paminaw. Unya kini man gud katong nurse ay lang kabalaka nagpailaman tong Gina mahigala og kato si kining Hasmin ay lang kabalaka kay procedure na kay kinigong kasuha mga kagalaan kinigong pareho na namin ka nga ang elements mahigala sa homicide kanang pagpatay tao homicide ang elements sa murder maura mga elements but dunay gamayng bikil ba mo bikil gamay pag homicide billable pag murder dili billable no kay ang murder mahigala kana bang wa nimo nay mga area din ha mga kagalaan nga wa nimo tagay opportunity kanang gilipot baka nimo wa kabantay patay nimo lan bunala nimo galit murder na wa nimo pabantaya gani na mahigala mo depensa siyang kaugalingon no so danay mga elements sa kwan so kini kay acts of lasciviousness man makapiyansa ra ni siya no bato magpasabot gaungot ang kaso magsiginig adtos korte hangtod nga moabot ang panahon nga mahukman sa mga higala sa huwes kung unsay hukom sa huwes na mauna kana mga higalay iyang silot. Straight to the kay point. kini gud may galang nani nga kaso gamay ra man mga diferensya kasama buhen kung imong tan-awon kining acts of lasciviousness manghod ni mahigala sa kwan kana na ang
rape kay kana mga rape may galawa koy gustong babae ana way consent kay mo gipugos na karon so na karon na rape na attempted rape na apon mga higalay ko ano so mo ni mga higala ang mga elements nya human kanang acts of lasciviousness depende masada mga sukitig paminaw kay kana bitaw pag gunit-gunit nimo buin pag babae karon tapad nimo imong gigunitan karon ang bukton paggunit sa bukton ning wa man koy malisya matingala ka usaw ka pagdepensa ni karon wingon sa nga nagdamgo ba kasya karon pagka nabalik sa pagka-nautical, nabalik sa mahigala pagkakapitan sa barko, nagkagunit sa angkla. Kung saan ba kanya ni pag-explicar o baka maingon sa mahigala, nibalik sa pagkabata niya, nagkitoy-kitoy, nangita sa tutoy. Kay kinigod mga kagalaan, ang mayon ka way malisya, buwan. O sa manang kasuha, buwan. Mayon ka nga, nakakaroon, nagtapad mo sa babae. Way malisya, may laman mo pagunit sa dughan o nasabdan lang nimo, way problema kayo, nasabdan naman nimo. Nagtapad mo sa babae, imong hikap-hikap ang bukton. O baka nasabdan ng kuan, walay malisya. May bawa naman malisya, kay kanang malisya imong gihikap, gihimas-himas nimo niyan, tabisay imong lawan. Nanay malisya, buwan. So imong bantayan ha, kanang mga elements, labi na butik o bar exam, kanang sa criminal law. Pag nagunit-gunit sa bukton, may malisyanan, o sa may kaso na mapasaka. Ikaw gisamukan man kadaykin, o ibutan ta, wala gi kay malisya, pero samok man kanako. O ibutan ta ikaw inday ken mosakay kag mosakay kag padong sa Argao. Mosakay ka karon og van. Isakay na mong van ay nakitapad nimo. Wala diri binastos. Wa man gunitin ang imong binastos. Di na sige gunit-gunit sa mong bukton. Sa bukton lang unsa man kasuha. Unjust vexation. Pwede mo pa sa kagkaso may gala unjust vexation under mga kaglaan sa tong revised penal code na sa article 287. Kay imo magigunit-gunitan niya nganong deeg dili moingon di man may malisya na ko ko binastos dili gi binastos pero gisamukan man ko nimo mahimo mo ang tapad mo nya magunit-gunit sa imong bukton magunit-gunit sa bukton lang buin kasuhan ti ka unjust vexation pero pag gunit-gunit na naron gunit mahigala na anay binastos na mura naghangos na karon mga higala binastos na nanay lewd design buin usa naman acts of lasciviousness na so paghikap nimo anaron paghikap nimo sa bugdo ni Inday, paghikap sa bugdo ni Inday nga, uban sa binastos, acts of lasciviousness, mga kagalaan, under sa revised penal code na sa article 336 sa itong revised penal code. Paghikap nimo, sagol binastos. Pero paghikap nimo ron, nga imong gikusog paghikap, ang babae wa mabastusin nga, paghikap nimo mo ini, gikusog nimo, pagkusog nimo na, naigo na yang suso. Pagkaigo sa suso, sakit lan. Labi na karon o doon cyst na karon, or bisag way cyst, mahigalan yung kusog niyong pagkumot o sa may kaso, physical injury na. Straight to the point. Under Article 263. So, doon ay kalainan. Pag himas-himas ni mo aron nga imong giuwagan ka, giganahan ka pag himas-himas ni mo, acts of lasciviousness, pero imong gikusog na karon, imong gikumot lan niya, nasakitan. Nasakitan ng babae buwan. Labi pag nakay kukuron niya, naigo na itog na, naigos kuko, physical injury. Depende po sa physical injury na may slight physical injury, less serious physical injury, o serious physical injury. So tanaw no na kining mga kaso nga kung gihisgutan pulos ni bailable. So kadtong nurse ay lagkabalaka nga ngano nagkapiyansa ni kay bailable kini siya nga matang sa kaso. Straight to the point. Sayo man kay nag-text ni DJ Boyke nga kanang kuan nagsayo kay nag-text DJ Boyke nga nakagawas na lagi nakagawas because bailable. Kinakong gipahingan lang nga mga kaso balik ko nako kung nagunit-gunit sa mong kamotron ngano man magtapad mong kin gali niya nigtapad nimo ron o DJ Mike katapad nimo. Dili mo kailang imong gunit-gunitan ng bukton. Jawa man, mo kung binastos, gunit, lagos bukton. Sa may kaso, unjust vexation. Binuang man ang imong kalaki. Straight to the point. Og naang uyab na karon di magkulatahan sa... unjust vexation. Nag-imo na karon gihimas-himas na karon, mura ka ganang doon na kay lewd design, doon na kay panaga, mura ka gahangos-hangos na kalan, kay mura og nakakanta na kag ang bango-bango ng bulaklak. Naka mahigalay pagkakuan na ba kay mura nakakaroon og kana na ang lahi na kayo ang imong kinini ang timplada ron. May bawad man mo nang nihikap kay dunay tuyo paghikap. O nihikap nga mura ba og giuwaga na kasamangalan nga pagkahikap. Mura ba og katong kanta ni Max Urban ba nga kuan ba? Na no. So karon unsaon man ni ron ang tao, kitang tao gud ako pa-explicar na DJ Boyke, o si DJ Mikey, karon to taon siguro basi moapas ni DJ Mikey ron pero sige lang si DJ Boyke may unang niabot may galang atong banggiitang psychologist.
Ato ni mahigalang pa-explica ron kay kinigong tao boyke under sa atong philosophy ba. Ang tao kita under man ta sa animal kingdom, mamalas man ganita. Animal kingdom mamalas ta. But dunay kalainan ang animal kingdom. But divided into two na sa philosophy, no? Ang divided into two, ang animal kingdom, dako kaysa nga kingdom, divided into two. Ang brute o kining human beings. Unsa man ning human beings, natay freedom and intellect. Natay freedom and intellect. Kining brute, wa man ni, batay ka kanang iro ka sa mga lan, kanang iro manghigala, basta ka, depende po mag-hit. Na may sinyas gapon. Na may signal na boyke. Kanang mga iro nga ron, o dili mo hit ng, o wala mag-hit ng babae nga iro indekin. Unya imo nang nairo karon lalaki, di ba napataka lagtakmag ron karon kay mausukol man ng babae. Maghuwat yung kag sinyas. Maghuwat kag sinyas. Doon na po communication na sila bisa pag iro ka, bisa pag mananap. Nagi po yung mga sinyalis, alan. Doon na may gitawag ka na hormone bitaw dahil murag gitawag sa pheromone ba nga kanang mubuga og humot na nga buga kanang sa kinatawo sa babaeng iro. So munang tanang lalaking iro din ha, makabantay sila. Muna mo takmag ng iro mahigala sa way pananghid na lamang. Apan ang tao mga kaigsunan, lahi man ta kanang mata freedom and intellect. Na kanang mairo mga sukid dig paminaw, dunay signal na sa babae nga gusto siya, no? Kay og dili pa niya panahon mahigala wala siya wa manguwag. O sabi di siya pag wa manguwag ka ng babae nga iro, nya patakmagan nimo na musukol man na. Mag-away oy kanang iro mga sukid dig paminaw. Pero nanguwag ganilan, hala, mutakmag na karon usa ka iro. Nya usa pod ka iro nga naa mutakmag sad, na? Kana mao nay mga iro. Kay kita gong tao la naa mata sa animal kingdom pero kitang tao taas ta nga level. Niata mahigala sa natay freedom and intellect. So makapugong ka na napita ron. Ha? O makapugong ka, makigsabot ka kung doon na kay mga kuan o di ganay maghuwat kag sinyas ka na ganing iro mahigala musuwat maganing sinyas. Muhuwat maganing sinyas ang iro mo rin nga moadto ka karang hungkira panalitan kini si Sir Neil kuan Montiliano Bulambaw kay naman sa barko magtrabaho. Kapitan man sa barko kani adto mga sukid pabida moadto ni karon og mga area nga kuan kay matud pa kining nautical kuno dili tanan kay daghang may mga tarong daghang mga kailang mga tarong. Nama po banday nga iniga tungod sa laod mga perting layo kayo. Nya sila ra karon nag-uban pulos mga lalaki pag abot dito mga higala sa pier na mo nag-ingon nga every port report, every place report. Pero dili na tinuod sa tanan ha kay daghan may mga tarong no. Nalay pipila ng anak. So kini si Sir Neil Montiliano Bulambaw kasabot ni siya nga madto guri mga red light district. Ini kadto nimo red light district. Makigsabot gyud ka sa babae alan. Makigsabot ka dito kumo kuan ka mo birada ka. Dili mo pwede kay bisa pagani ka mananap mga sukid tigpaminaw do na may signal. Do na may sinyas. Kanang iro mahigala mo sinyas man kanang babaeng iro dili na mo sugot oy ug wala na manguwag mga sukid tigpaminaw. Ug manguwag diha na sumihatag sa sinyas. Sumapod ni mga higalang sa tao. Mahatag kag sinyas. Ha? O wa man mo kahatag mga higala kay labi mga professional guni din pwede nimo na hakmagol na nimo na day. Unsa man gyud sa psychology nga aspeto DJ Boyke. Ikaw mainyo man gyud area. Kanang mahimo ba nga ang tao kini maghisgot tag libido sa tao o kining maghisgot ta sa pagdesisyon sa tao. Unsa ba kalaki ani kana makatapad dali sa bagog kayo nga at least kaila ka ba sa imong strength, kaila ka sa imong weaknesses. Panalitan pare ba nang ako maka-appreciate bitaw ko natong amigo nga mingon ako attorney di lang ko moinom ha kay maoy ra ba ko. Og nako sa balay man ang panahon moinom ko pero anhi ba kanang kasabot ra ba ko sa ugalingon. Kasabot kasi imong limitation maoy ra ba ko di lang ko moinom. O kasabot ka sige salamat kay ha. O ikaw pud kasabot na ka nga kanang tan-aw nimo sa kay kagbahan karon. Uy, ni amay bango-bango. Mahimo ba mo hangyo na lamang ka nga ngadto lang ko sa liko. Oh, kay lisod kay ni magkatapad aning ko ano mo palayo lamang ka ba mo nang tukso layuan mo ako. Itong maminawon ba ang natad mahigala psychology. Unsa man gyud kalaki ani DJ Boyke kay lisod man ko kayo nga kani siya nakatapad siya karon. Kitang tanan ma subjected mangutaan na ba pero kapugong ka. Kay karon nigtapad nimo katapad kag babaeng gwapa sa eroplano panalitan katapad kag babaeng perting humuta indekin ang magmo hambat nagkagalit din ha. So magpugong-pugong ka unsa ba na bay mga tambal ani sa psychology unsa may mga kuan ani nga unsaon nimo na makapugong kalan labi na og kanang kanta pasturagsoy mga higala ka kanang kita ka sa kanya murag og turagsoy ba nga kanani ang labing pagkatimplada ba matud pa sa Ilonggo sampat gid ang timplada mo. Matud pa sampat gid ang timplada mo. Mga kini si Sir mga higala nga si Neil Montiliano Bulambaw og sa Ilonggo pa inday kanya daw sa wa ayla pero may ara gid ya ginabatyag ya.
daw sa waay la, daw sa nagpatulog-tulog la, pero may ara gid diya ginabati. Straight to the Ato point. tagag pagtagad mga kaigsunan kay kinigod mga higala dili mo kaila kana karon naa ka sakyanan nya kitang tanan masubjected man gutay nana ba nga makasakay ta og kanang public utility vehicles kay sama ining share panalitan. Ako nagtuo ko nga doon na ni sakyanan kay Kapitan Gulis Barko. So establish na ni siya kapitan sa barko dugay-dugay kapitan unya dayon nagtudlo karon diri sa ka universidad og kuan no sa gitudloan. So kini nagtuo ko doon na sakyanan pero di man makalikayan gyud nga mosakay ka o mag-commute ka indayken kay sa ako na nagingon kalayo bas bugo padong di sa Cebu City. Pwede man nga basig makatuog ka diya sa kadlawon basin og ikaw ra usa basig kapoy ang pag-drive or imo gyud tuyoon nga magsakay ka van aron nga makahikap ka. O imo tuyo-tuyoon gyud imong asawa mingon sa pagdali sa kanando nga ayo di lang ko kay kanang basig makatugos kalsada kay kuan imo gituyoon aron magkapanchancing. Daghang mga katuyuan. So, ang posibilidad magod nga kitang tanan na pagdala sakay kag eroplano, katapad ka gwapa, makatapad ka dinha karon og humot, ang man og kalit lang kag pang hikap diha ka. Di man po mahimo nga mo ana lamang ka dayon po da DJ Boy kay ha. Ang atong sa natad sa psychology ba kinahanglan gyud nga ma-explicar nimo kasamang alan no kay kanang do na may acts god, do na magkahigihimo god nga butang. Di man mapariha kasamang indekin nga katubitong kisa nagkanta tong kuan day katubitong ha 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 sula. Isa nagkanta to be DJ Boy kay kisa nagkanta kay kuman kana na ang ato lang i-acknowledge sad kinis DJ Boy kay sa inyo man sa FM. Si Indeken Fort Fit mo na siya nagkanta oh. Kada siya kanang siya nagkanta kun man siya nindot grabe nang kanta sa pagkasikat kani adto no hantod karon man ni DJ Boy kay sikat gyapon. Pati sikatan nang kanta kay kilig man gud sa mga batan-on ba kanang kanta mga sugid di paminaw. In fact sa unang eleksyon gisundog na ni Juan John Osmeña ng kantahan gisundog na niya. Iprogika ni attempt og kihas na kay naga-infringement law ba? Copyright law, no? Ilang gikuan. Unsa man ang kantahan nindot man ka DJ Boy kay nga kanta og ingon siya sa kanta mga kagalan, pasensya mo sa kung tingog kay porbida. Wala ba na kung tingog mga higala og kanani ang kuan lang ba kanang more or less lang. Pero matod pa sa kanta, di ta uyab, walay ikaw og ako, apan kung magselos ko, ayaw ka. Sana? Ayaw pagbuot, sige na lang taani, ha, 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 katawa. Ha, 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 hasol. Ngano sikat ba ganang kantaha DJ Boy kay? Kay, mura magkilig bitaw sa mga kabatan-unan ba nga? Friends, di ta uyab, pero kung magsilos ko, murag dili mo uyab indayken pero kadugayan mo na dili man may uyab pero ug dai mo dul-dul murag malami mang ibunal 2x2. So kana magsilos ka ayaw pagbuot murag madadara ka nagsilos ka bisag dili mo uyab madadara na no. Di ta wala. Pero sinsa na mas kung tingog ka kay DJ Clint may angay. Di ta uyab walay ikaw og ako apan kung magsilos ko ayaw pagbuot. Bida sayop man akong kuan. Sige, ayaw pagbuot. Sige na lang taani. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Gisundog ng John Osmeña kada to. Hapit sa kiha DJ Boy kay sikat kanta ba? John Osmeña. Ay, ikiha unta day. Kinundong ka day? Ikiha unta siya to. So, karon ka na sa nga version, si Fort Fit. Ang Court Fit din nga kuan na. Giusab na ron nalaing version ana DJ Boy kay. Di ta uyab walay ikaw og ako apan kung manguot ko. Listen sa kay manguot ko ayaw pagbuot. Oy. Sige na lang taani ha ha ha. Ha hasula ha katawa. Ha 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 giluka. Ha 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 katul. Naglisod man na kayo, hindi mo kaila. Di ta uyab wala ikaw o ako. Oh, pero kung magsilos kanang silos-silos, okay na lang silos-silos lamang. Pero di ta uyab niya, mukalit tagad pangu. Unsa magini asa eksplikasyon sa natad sa psychology DJ Boy kay ato nga pa-esplikaron sa DJ Boy kay labot ani mga kagalan. Mahimo ba makapugong ang tao ani DJ Boy kay daghaman musakay ka natural man musakay ka bisag musakay ka mga bahas baka karon katapad ka gwapa nga magkalit tagad panurikbot. Yes.
Maayong buntag, Attorney Rufil. May buntag DJ Boyke. Maayong buntag mga kasama sa itong mga kaigsuunan din na Attorney. Sa dili pa nato sugdan, Attorney, ato lang klarohon ang mga definition of terms, Attorney. Oo. Kining maghisgot ta og ibutang ta sexual drive, no? Kung sa Bisaya pa, word nga biga, no? Biga. Mas masabtan man sa itong mga kaigsuunan karon, labi na sa mga niagi gyud og psychology class, maskin paganig dili psychology, Attorney, apan aduna man kita mga psychology 101 kanang gitawag og libido. Imo nang gi-mention ganiha. Naman ang psychology 101 musud ta sa college sa tural makailam kita ng Sigmund Freud, nila ni kuan, no? Mga kanana ang father of psychology, DJ Boyke. Kay Bok, Attorney, sa iyahang pleasure principle, no? Ako dugay namang gyud ko nga Freud, no? No, si Sigmund Freud, Attorney Rufil. Kining libido, Attorney, generally mao ni ang overall sexual drive sa usa ka tawo. Wa ganin ang kami diri sa IFM pagsugod nato nga hybrid na ta, naapod mi news. Sa sige nato og tuki og mga dagkong balita, tulo ra gyud ang problema sa tawo, Attorney. Kung numero 1 kwarta, ikaduha relasyon og ugma, ikatulo agib, mao gid na. Yeah. Kanang sa imong mga topic, Attorney, it will fall to one of those nga mga istorya. Unya, Sa to DJ Boyke, kwarta. gugma, relasyon, unya ikatulo, amo ning bihire karon. Natinood na gyud kuno, Attorney, ang kantas sa Bisrak sa Vihire nga nagsakay kami sa Vihire, kami nagstoryahay, diha sulod sa Vihire, ako naglaway, patay. Attorney, pasensyahe ko. Mayo. More or less ra po akong tingog. Mayo tingog DJ Boyke. Pero Diya sa bihay, ray po tong kuan DJ Boyke nga miss sa loob ng jeepney. pastilan, Attorney Rufil, from a clinical point of view, ako mangyug ko nakapractice sa clinical apan taud-taud po ko sa industrial psychology, Attorney. Pero na HR man saga. Pure buyag, duha ka tuig kapin, Attorney Rufil. Oo. So unsa may mga kuan ani, mga explanation ani? Unahon na tong sabot, Attorney, kining gitawag nila og perversion, kining pervert, no? From a clinical point of view, ang mga perverse personality giingon pa nila characterized by una, pwedeng constant manipulation of others, Attorney. Mao nang ang uban mobayad sila para nga ang ilahang mga pleasure, no? Ang ilahang libido, ang sexual drive nila ma-satisfy, Attorney Rufil. Pamubayad lang yun. Oo. Sa ito pa magkiksabot, dili kayo dito sa panghambat. Pero, Attorney, mao ni sa perverse personality, apil pod ang kanang gitawag nga transgression of laws and disrespect of limits. Nga maunay ni fall na ni katong nanguot sa gipasangin lang nanguot diha sa Vihire. Nga matawag na under the perversion, no, nga personalidad. Unya, ang nakasakit ani, Attorney, kay kung atuag yung sutaon og nganong nabuhat man to niya. Nganong nga iyahamang wa man niya mapugni ang iyahang sexual drive, Attorney Rufil. Kay ingon pa nga kani kunong libido sa tao, Attorney, influenced by biological, tungod kay aduna baroy mga neurotransmitter kanang mga chemical sa tuang utok nga maoy mo kontrolar kanato. Dunay mga kagaw sa utok na nga to na. Murag ganing lihok na ang kagaw sa utok kay kanabang kung natulog man kuno siya Boyke, natulog unya nagakitoy-kitoy ang pastilan, Attorney. Ana, dilisod ka na tuhuan, Attorney, kung adto na sa para nako adto na dito sa korte, lisod ka ayong kana ganing idepensa kung kay apil man gud, Attorney, kung aduna ba say medical condition. Posible man gud ang uban, Attorney Rufil, di nila makontrol ang ilang libido gumikan sa ilahang kining mo na, ano, kanang medication. At the same time, Attorney, taas nga level of anxiety. Unsa ba ka stressful, no? Unsa ba ka stressful ang iyang trabaho? Masabot ba nato o mao ba ni ang rason nga ang iyahang pagpahupay sa iyang stress kay maunang iyang buhaton under his perverse personality, Attorney Rufil? Apan ang nakaklaroan ni Attorney Rufil kaning social factors mao lagi nang giingon nato nga ado na may limit, no? Nga ado na may mga limits ato ang komunidad nga kahibaw man ta nga dili man na norm, di man na normal. Kitang tanan adunay libido. Lain-lain tag levels ato ang libido, Attorney Rufil. Pero sa imong giingon ganiha nga kitang mga tao, mga idol ug kasama, kita man gid ang pinakataas sa tanan. Highest level man ta sa Animal Kingdom, kita pa naka-highest level. Mammals man ta. Nabilong man ta sa mammals in Daiken. Highest level ta naman te freedom and intellect. So makapugong gyud ka DJ kay maningkamot gyud kag pugong og kasabot ka sa imong kaugalingon na kay weakness nga iyay og ay nalagtapad daan kay dunay putig paa diha panalitan ay nalagtapad. Kibok, Attorney Rufil, kitang tanan maskin aduna tay critical thinking apan atog yung atubangon nga kitang tanan limitado ang kapasidad to control our emotions and
our libido. Oho. Apan kung sakto ta sa pangisip na ata sa saktong pangunaw na og wala ta aning perverse personality, kay daghan man ni sila attorney, labi na ka nagitawag og exhibitionist. Kani adto sa una attorney wa pa ko nasud sa RMN, gidiscuss ni nimo kani adto attorney Rufil katong mga naagani mga magsakyanan duol sa CNU, naagi toy niabot mo to diri sa UP kani adto nga mukalit nagpakita sa ilahang mga kinatawo. That's kumbaga maumaon na sila pervert pero kani sila exhibitionist ang tawag nila ani. No nga mao na ilahang pleasure nga makapakita sila sa uban no sa ilahang kinatao. Uban na agi sa jeep attorney Rufil apan kini man gud attorney at some point aduna gina sila level of awareness. Di gid pwede nga moingon ka nga wa man gid to nako na control kahibog gid sila silang gihimo. Kay baskin pa ang uban gani attorney aduna pang manggani argumento ni ini mga idol ug kasama kung unsa man ang perverse. So kung kay ni sakita di Jiboy kay unsa may atong ko nga masa naga ini sakay nimo panalitan imo lang na inyo ang driver na lang gagapusan na lang daan ang kamot nini nga Sir Neil Montillo Bulambaw kay basig makatapad na ba ni lisod kay mao kon. Mao ni ang pait attorney kay addiction mo gud ni pero sa ato ang clinical point of view sa psychology fixation attorney Rufil no nga kana ganing ang uban aside anang ibutang ta aside anang kini gitawag nato exhibitionism kaning attorney matawag man ni nga fetish no fetishism nga kana ganing ang fetish niya pleasure kay niya kung makahikap siya og partes lawas sa babay kasi kanang hikap-hikapon ang uban gani attorney weird kaayo ni mga idol ha pan adunay mga cases nga dili lang ang uban kay pribadong parte ang uban maskin og tudlo sa tiil pero fikwan kay sila pleasurable kay para nila nga og naa siya naibgan unya o maskin kanang sikit-sikit lang sa iyahang bukton o sa bukton sa mong babay o kana inana nga mga fetish nga kumbaga maparte sa perverse personality attorney Rufil nga murag lain man murag magmukabuhi kabuhion man attorney nga ganang ni pagawas murag pala kanta ni Max Urban nga kuan sa to kanta ni Max Urban deken nga kay kung pagakson mo unya pahalukon sugot akog pati. Ora na siya kanang kay kung pakuoton mo og pahikapon mo sugot ko preso. Wa gabae. Bogin ni ang naka murabag nagtapad kay kuan ba nga murabag ang lamurok mong mga api. Pasiplat model mo na dahi no kano sa title ni Max Urban na dahi murag mao man ang kuan mga pasiplat model ay nagdalag come here ang mga kidhat mo nga way kuber ako nga nagtanaw nagtabisay ang lawa ay pastilan inday kumusipiat kadi kagyud magmahal. Ida na itong tingog DJ Boy kay more or less sa gitaon. Pero nya, proceed DJ Boy kay usa pa may mga kuan gid anay-anay. So kinahanglan nga ikaw mo sakay ra ba ta og mga sakyanan ba? Mo sakay ta sa eroplano, mo sakay ta sa bus, mo sakay ta sa kuan nga dili na ta nga makatapad kag babayad mo kalit na kag banghikap. Kay lisod man siguro kayo DJ Boy kay. Tinuod gid attorney kaning inani nga kaso mo gid attorney maski normal pa ka nga tawo ang uban mo deny mag attorney dili man kita makadiagnose not unless mo ato gid og clinical psychologist psychiatrist mo dool gid og insakto apan kani sila pwede man silang mo deny nga dili man ko inana pero kato ang sutaon ng mga principle sa psychology attorney kana ganing as simple as manutok ang uban attorney Rufil kanang mulili nga magtapis voyeurism no nga ganahan kay sila mo mututok na daan nga mo gihubuan na dayon ang gitutok kana lain-lain lang gid og level attorney Rufil kung giunsa nila pag satisfy ang ilahang sexual drive kun ang libido kinumdum ko attorney Rufil katos ang mga niaging buwan naapoy kaso ana diri nga nagkagubot attorney so sa jeep kay para sa babay kuan kay sa disrespected kay siya kay ang pagtutok kuno sa katong mga lalaki mura sa gihubuan unya nag-tube man to si attorney iyang givideohan lagot kay ang mga lalaki nga mura sa kagwapa suko katutukan wa na lang ta ka nag-tube inana attorney Rufil ba no mao nang nindot kay ni nga matuki ni nato kay labi na sa katong mga kaigsuonan nato nga mo commute ba na sa mga public nga mga PUVs batayanan gud mag-commute ka kay itong kaso sa Bigdanilya lahi man sadto nya kaso sa Bugo kining Bugo lahi punto so mag-commute gani kada kang kagbantayan dunay mangunguot sa imong kwarta dunay pa mangunguot sa imong pribadong bahay
Tinuod gina attorney. Sakit kay ni nga kumbaga kamatuoran kay kita magong tanan attorney maskin usay gani sa ato lang pang una-una pwede aduna tay prejudice nga naganahan ta pero nganong wa man ta nasakpi kay wa man nato gi-manifest no pwede man nga walay manifestation. Pwede nga na sa mga una lamang kay natural man na nga do na kay kwan katapad ka karon humot kay babae nya puti kay paa nya human kwan ana no nya pikas pod gitaparan po siya lang nga puti ko humuta. Ayaw na lang og kwan gyud na sa mga una na lang pugong kag yung tamas ginhawa. Moro gina imo DJ Boy. Sakto gid attorney. Unya, ang uban ang pinaka-acceptable na nga pamagyog na kay uyab na kay asawa ato pahimungti. Dili kay mo pahimungot ka sa ing butang. Kaya nagitawag nila nga yourself attorney self-service o diha pahimungot. Ano wala kay asawa ron, wala kay kwan. Muna nagkalisod, di ka tapad nimo babae. Tapad mo, wa na di ka mohimo gyud mga pervert. Pagabot sa unahan, abot ka sa inyo, adton lang ka sa imong kwarto baka sa CR ba kami nga nga all by myself. Isa na gina ko masultihan attorney Rufil. Ako lay na luoy. Pero mao lang gina tinuod gina attorney Rufil nga kitang tanan whether we like it or not may it be emotion mao bitaw ng uban mag-away maglisod magkabuwag attorney Rufil may it be libido our capacity to control is limited. Accept it mo nang og kahibaw ka ana pareha nimo sir o kahibaw to siya kahibaw naman ka mo palayo ka kana kini paduol si attorney ganahan siya he is into that no kahibaw gid siya. Kay kung ibutang ta, gikan retired gud siya nga seaman baron o professor gud ka na magbihayan ka na gyud kay sakyanan. Ya, nganong imo pa man gyud ibutang imong kaugalingon nakahibaw man ka na kay tendencies no of a perverse personality. Pero kay kana. Kay kabaw ka, kapitan ka sa barko, dala ka establish sa kanya, dala man gi ka sakyanan na, da baka ka driver, magkuan lang ka nga mag private vehicle na lang gyud ko kay kung mag public vehicle ka kana na ang mosakay ka mga van, makatapad man gi ka di man likayan mo katapad kag lain-lain lang din ha. Kada adlaw ko ni siya nga mo kuan bibiyahe. Kada klase niya dito sa Cebu, mobiyahe siya pinagi sa Van Indekin. Niya sa umana, daghan na nakuutan niya. Ibo ka attorney. Akong pangagpasan ni attorney kanang gisgutan nila nga ang imong libido kay tungod sa imuhang stress level. Posible ba ya? Nga kining professor ka taas kay sa stress level mo biyahe pa ka sa pakahiyang mga responsibilidad isip usa ka amahan o sa iyang pamilyado niya nga kinabuhi. Wa ta kay buak iyang stress reliever mo din tong ing ka attorney nga oy gi-left and right man gyud. Pastilan. Kani attorney Rufil, sakit kini apan manghinaot tanos mga naminaw karon kung kamo na amoy tendencies nakabantay mo ana, palayo na lang gid mo sa disgrasya kay. Palayo. Ato gid mo, bahala og ang iniuhang pares may moingon naunsa man in taon ka. Ay, grabe ba nimo ka wild? Mo naman ang uban attorney. Wild sa kama, bubintahan na lang na kay acceptable man kana. Uyab man mo. Ay pag-wild gito sa din mo kaila. Lisod man na kayo, bitala magsilos ka, walay ikaw og ako, apan kung magsilos ko, okay ra. Pero umingon ka nga, dita uyab, walay ikaw og ako, apan kung manguot ko. Gusto mo sa kay Miguel, ayaw pagbuot. Kasi pagbuot pa mag-imo na. Si DJ Boy kay. Ang uban kay attorney Rufil moingon nga maskin unsa na kuno nilag tabon-tabon unya ang uban moingon nga wa magitay katungod maskin pa ang uban mo gid attorney Rufil sexy gyud ayo and that's their way of expressing themselves ilaha man gid na and that's acceptable sa to ang komunidad unya moingon na nagpasiksi man ka mao nang gidana tika uy wa tay katungod that's not a ticket nga ato silang abusohon no? Dili na pwede Dili pwede. Tanaw lang mo, kasuya lang mo, ayaw lang gihikap. Ayaw lang. Sa unahon na lang nabuhata. Onang again attorney Rufil kuan man kini kanang daghan man kinig tukiunon gyud ang kaning sa psychology nga bahin ini broad man kini clinical. Attorney lang tuki niya boy kay daghan man kinig tukiunon labi na abot si DJ Mike ron daghan ra ba sa tuig kasult. Kato attorney murag makigbangga kita nimo sa imong kanta attorney hilig sa tug Bisaya. Mahilig sa tug Bisaya na di ta magsilbi kinantahe tong DJ Mike kay may mo kanta. Ato line looy ato. But anyway attorney salamat kay sa kagayunan nga atong maedukar nga ato ang makiigsuonan. Again kung aduna mo tendencies awareness that's one unya kung naapod tay pamilya usay attorney ang pamilya aware man pero mao lagi na nakalisod diha ilang tabon-tabunan kana mga simple nga voyeurism simple nga exhibitionism kay ba mo ana imposible din na mabot sa pamilya pero ang problema ani lisod lagi pod ang pamilya mo pa mo tabon-tabon ayaw mas maayo nga inyong iduolog mga psychologist or psychiatrist mas maayo na
para makuan gyud masulbad ang problema, Attorney Rofel. Nagkasalamat, Attorney, kini ang inyong Radyoman Boy K, Tatak RMN. RMN exclusive. Salamat DJ Boy K sa imong paghatag og dugang nato nga mga informasyon labot ani. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tatak RMN, radyo mo nationwide.